Wala, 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 wala. Mayong buntag, mga guys, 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 guys. Nagbantay ko sa kong bata, guys, oh. Ah, ang inahan, dugay pa kay ka. Kuan, guys, oh. Dugay pa kay kahuman, guys, oh. Oh. Si TJs na, guys, oh. Oh. Oh, bata, oh. Na, padungon kayo. Hmm. Napay usa dito ay. Badlungon sa ning usa. Ah. Na, badlungon. Oh. Nagbigamo pa rin, oh. Nagbigamo pa, oh. Nagbigamo. Ah. Putos pukos kong balon ron. Ah. Oh. Ah, mo niya tong kuan ron. Life. Life king king. Ah, nyap king king, oh. Nyap king king. Palingot man ka. Ah, ay, Sige na kita babaw. Habi habi. Ay, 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 ay. Kita, uy. Kita sa kubok, uy. Okay, okay. Tak kanya ko asawa, guys, oh. Oh, gwapa kay pangag lang, guys, oh. Ngisi, be. Ay, okay, okay, okay. Pagdali ba? Pangag, oh. Pangag, oh. Pangag. Oh, ah, si pangag. Oh ba? Okay. O, pag yung kakuan, guys, kanang kanina ta kong sobrang ngipon na sa ilawom. Sus! Ako ni hatag niyang usa. Wala, wala pa mga ka pa kuan. Ha. Ito ba gana kanang kanang Magusa ka to, pustiso rin, pustiso. Wala mi kwarta. Lisod mga bipalit bugas. Gatas ang mga bata. Palit eh, hinuon ng pustiso. Ang isa to ni pustiso diyang available, pahulman niya akong asawa, guys, para mauwaw ko no siya mangisi ko no. Maniho dito, maniho, maniho. Oh. Ang bata din bugoy sa. Oh. Uy, sama na. Sama na. Kuan mas duyan imong gi. Di lagi anak baby baby baby. Boy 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 boy. Boy ira up. Maldita gid eh. Ah, Pidayon, Oh. oh. Na si Inday. Oh, to. Mo. Tangag oh. Kaning kaning video ha, guys, ug mo music daghan, guys, niya. Makakwarta ni ako na ipaprostiso sa ko asawa. No. Pangag. Okay. Oh, pangag. Oh, dara dara dara. Inday. Da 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 gigabot na, oh, gigabot ng ulo. Da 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 ngano bitaw kuno dugay kaon. So, sama na. Kami sa itong mga tiki-tiki pa be. Inday. Mga tiki-tiki. Ano tiki-tiki di? Ah. Asa gibutang? Dara. Kanira? Kaon na ka, kuya? Ha? Ko. Asa imong gikaon oy? Ha? Taka kag panghungit diya. Kaon na lugaw. Init po ng lugaw nimo. Ipaka Maligo sa ko. Ipainom ko niya ang mas mo. Oh, kani oh. Tambal oh. Haman kani? Oh, init ba? Ah, Ini kape na. Kape. Kape. Yung mga kape oy. Init pa, init. No. Init. Amo himasmuhan kay way klarong kaon, sige nga suka. Ang kaon suka. Yung sa ni sa ni makuha. Hindi niya makuha. Oh, hindi yabo. Sama niya ay. Pangag. Bugoy. Ini naman niyo. Ah, kamo makuha ay. Asa ato sang kuhaon ha. Og mga tao. Kauwa mo tag mga tao nga. Kuan man nga tuwa life. Mao man na tinuod na tong kinabuhi. Kumuha mo ko. Ikaw mo okay kay pangag ka man. Naliha. Ako bisag ano kong ngipon di ko mauo, di ba? Dili mo na i-expose sa publiko oy. Adya, sus, expose na. Ato aram na. Tukor na. Ato am ng kugalingong pangawan. Ikaw di man ka mauwaw kay di man ikaw na. Ayaw, ana. May mauwaw kay ako may natungan. Ang kani oh, kape oh. Teha, sige Kauwaw init mo ha. imuha. Salig lang ka. Init. Kompleto kag ngipon. Ha? Salig lang ka, kompleto kag ngipon. Lalami. Di man init. Taka mo ka oy. Ayaw iso. Mo ang gid mong katawanan mo Paris, mga tao. Taka lang ka oy. Taka. Lang ka oy. Tanawa ko na, naka-vlog ra ba ni hap. Gihimo ni ka katawanan. Klaro ana. O na. Kani mo kuan ni para pangkuan ni mo. Pagpostisyo ni. Oh. Da. Pag imuha ra kalipay. Postisyo na. Imuha ra na ang kalipay. Oh, Ne. Imo ang kalipay. pangpostisyo ni. Jesus yung mata. Istorya lang oy. Ayaw dong. Oh, sige, yan na. Hindi ka magsigig duwa. Ligo na ko, alas 7:15 na oh. Malit na sa kuan ni. Ibo mo ko. Ah, shout out ko ni Derek Grigos diha taga Bohol kuno na siya. Og sa mga nag-subscribe og nag-view sa kuang nga ginagmayng kuan channel. O dani taman og maayong buntag, baligo na ko kay malita.